Mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Diri bitaw sa Bible, makita nato ba nga si Jesus Christ mapahiubsanon gyud siya kaayo bisan sa iyang mga apostoles o magani siya musulti nga siya ang Ginoo. Ang sanaa lang mo tuo, moingon ra pud siya nga naara nimo ug unsa imong pagtuo mao na ako, ana ra pud siya. Bisan paglansang niya dito sa krus sa Kalbaryo, wa pud siya musulti nga siya ang Ginoo. Inana ang atong Ginoo, dili manghambog ug unsa siya nga moingon ako'y tag-iyat nining tibuok kalibutan. Wa gyud siya mosulti niya na. Makita nato diri sa Philippians 2:7-8, hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon dito sa cross. O inana atong Ginoo, pagpaubos ra gyud iya ha. Mo na kita dili gyud ta manghambog, wa gyud ta ipanghambog, wa man manghambog ang Ginoo nga niingon nga ako'y tag-iya niining kalibutan, langit ug yuta, wa gyud siya moingon. So kinahanglan kita dili gyud ta manghambog sa atong kaugalingon kay ang ultimo Ginoo wa gyud manghambog. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.